So welcome to my vlog mo ato meron og kanang Piyols. daghang mga baye. biol. Basta sige tawa na eh. Ato meron og sa kwan kaning tinaguan nilang Bulls. Ay ila sabihin si Yan tagiya dara. Ipakita si Kyunon ako. Sikihod nun dyan na siya. Iyang yuta no, iyang yuta. Iyang yuta na. Pero dili yuta mong kaligoon ron, kundi tubig. Di may sa yuta maligo. Ito dyan ay magda kong cross day karon, mga tumig kuhan. Hasta mo ato niya. Adventure day may karon, Merry Christmas. So, all and everyone. Oh, dito day. Gipaulam day mix sa bukong. Purol. Unsa kamise, unsa? Kay kuan kana laging dito gira, walay kuan ba, walay pangandam. Nya wala po may kabalog mo din may tabo pod. So, okay, kana galampas atong mga tao. Kala. In my life. Ate may kuyog si Bob Marley na ay oh. Bob Marley. Hey. Bala kay mga tao ron dito ala ulang sa batuan na dia. Thank you sa kalo diay. Shout out ni Kuan Alje. Yung lolo. Yang gikan na siya. Gikan na ito siya yung lolo din eh. Lula na. Ay kalula di ay. Si lolo. Yung lolo Cleveland ni Warriors man. Subukong. So, Picture. so yun nga guys. Sidar yo. Oh yeah. Gabalik na pala. Nilis dag sa buko ka. Mabasa mo tanan. Wala lagi kadalag ko lagi. Ato na. Bahala mabasa. Ang mun kudagway ng brief. Gisiun na dyan. Mayroon po mag-brief ko. Brief ba? Karena Wadi mo at nga. Hindi. Dahil na tuwa na yung mga. Wala na mauna eh. Ha? no, okay Ito. no. Okay. Matuya ko kinsa na ko. Magsita na. Okay ra na. Maligo bitaw ta. Maligo bitaw ta. Kinsa na ko klaro na. Arega. Tsada ang pagka-shot. Gisiun po. Ubo lagi ninyo ng brief. Ka-vlog-vlog ra gud me. Ka-vlog-vlog ra ba? Ulap. Sa yung kon aring salagdo ang. Tay. Nabot na sila sa doon. Nag-iisip na ng So kisay salaan na to. So kisay salaan. Nagkag-brief na amang buhat. Kisay salaan tol. Ha? Kisay salaan nga gipa split ka. Dahil na yung tag-iya sa yuta dahil mga guys. Atong ilalahon, yan no, Vince. Oh. Muni siya tag-iya gid sa bulubulog yun. Atong lantawon, unsa gyud barog ano yung kuhan yun. Pang hinambog. Tagiya sa yuta, tagiya sa tubig. Tanawa oh. Kinsa ko. Oh. Na. Sikihod nun. So, all na. Mga bugoy kayong goma. Oops. Mag-iilis ako. Tara na. Ready na. Ready na ko. So Merry Christmas to all. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Muni. Oh. Ipanghinambog sa tag-iya gyud na iyan pa na kaning yang luna dire sa bulubulo. Murang atong lantawon unsa na unsa yang project dire. Oh, sir, unsa pa may kasulti mo unsa may mga plano nimo ani atong yuta nimo ani karon nga Padakan ginako ni. bugnaw man gini siya. Padakan ginako siya. Sama sa kadako sa iyang bumaniya. Good na siya. I-ready na si Kanong si Umbak. Karta oh. Twist na balik mo ba?
Maglumos ta tara. Okay guys, lumsan mo na mo sa mga tingkos na gugma. Tuod abot kami ani namihan ni swimming pool yung bagong Guys, among atong nang tawon ang project sa among amigo nga si Vinci ano, mo ni siya usa sa proyekto nga nabuhat niya. Kabilya. Yung swimming pool. Dili to guys, dira. Mo ni ang bagong proyekto guys, swimming pool. swimming pool. Ayo na rame. Bye. Mo na rame. Ada na ya? Bye. Oh, Rene. Ayo. Boleh bersunod? Pantai dag mag-slide guys. ibon tubig pa ay mangitim at ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong Ayo, ayo, Ro. Ay, piyong. Balik kami guys. So, Balik ka sa misang bukid karon, masaksihan nato ang paglakaw nga pirting budlayan. So what's up guys? Gusto mo namin kaligo, fresh kayo. Okay kayo. Okay mo? Okay kayo. Okay kayo. Nangaling ko ba? Kabertin niya karon. Dagkan siyang handa. Kan kayo. Okay kayo. So maraming kaligo. So balik na kami dito sa Ilang Kabinse. Hey! Hey! Okay kayo. Okay kayo. Oh. Guys, juicing daw. So what's up guys? Moro to siya. Manoy kaligo bulo-bulo man tumikag gumantong ron. Oh, atong makita ng bukid. Bukid lawi, bukid. So takpan mo na. So, dayuhan man dito sa bayan.
ilang